hinangkon kay gituboy kini kana namo sa pangaman ni San Bartolomeo imong apostol pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Pag-ampo kamo aron kining ako ug ang iyong sakripisyo duwaton man ta. Diyos Amaan makagagahom sa tanan. Sa paghandom namo o Ginoo sa pangilin ni San Bartolome na apostol, nangamuyo kami sa iyang pamama, nagalaman kami sa mga hinapang niya sa kangtatsang tumong among ihalad kanimo ang mga gasa sa pagday. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaha kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasi. Magpasalamat. Uy, ayos ito. Ayos. Bugno ka rin. Ginoo nga atong Dios. Santos Amahan Dios na tunay makagagahom sa tanan, angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitukod ang imong simbahan ibabaw sa mga apostoles aron mobarok kini nga lig-on hangtod sa kaangturan ingon og timaan sa imong santos dinhi sa kalibutan o magtanyag sa langit ng mga pagtulunan aron pamation sa tanan nga katawhan ug busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit nagasangyaw kami ka guys, no? Sweet and sour fish. Sweet and sour isda. Lami. Sarap guys. Ipunong mapag-ingon. Santos, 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 Ginoo, Diyos sa kagabuman, puno ang langit o yuta sa imong himaya, usana sa kaitasan, dahil kung ang kaani sa ngalan. Sa Ginoo
sana sa kahitasan. Santos kayo ikaw o Ginoo ang Mana, tuluran Day? sa tanang kasantos. Uy. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang ka. Among alawas o tugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon ni kuha siya upan, ipasalamat kanimo, mipikas o mihatag ni ngadto sa iyang mga tinunan o miingon, dawata kini ninyo nga tanan o Mm. kana, kay kini mao ang akong lawas na itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usap. Mihatag diini ngadto sa iyang mga tinunan o miingon, dawata kini o Panginoong kamo nga tanan, gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o o tunhay nga kasabutan. Ang dugo na iula alang kaninyo o alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandong kanako. Kini ang misteryo sa pagtutok. Oo. Aron paghandong sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan nining pans kinabuhi ug kalis paluwasan. Mm. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nanayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Imo ang kami ang mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkadiusa diha sa Espiritu Santo. Inomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, imo ang mahinglit. Kami diha sa gugma o ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Lagli. arsobispo o sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nagalagat sa simbahan. Inumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay. Labi ng among ihandom karon, mawaumon nga mabanhaw sila o ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dagha silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong.
Kaluhi kaming tanan, aniha nagsimba dinhi, ubang nagsimba diya sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, o sa tanang mga santos na nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw madaygon, o amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Heso Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, o diha kaniya, ihatag na kanimo makagagahong amahan, diha sa kahiusan sa Espiritu Santo, ang tanang dumog o himaya, hangtod sa kapwa. Pangpuran. Maghiusa kita pagsangkit sa itong langit ng amahan, ginamit ang mga pulong ni Heso Kristo. Mambo. Ano ba? Ano ba? Bako ba pa? Ano tubig? Sarap guys. Salamat guys. Salamat sa pagtan. Bye-bye.